Kani day mga adlaw day no is ning uli day mi ani sa bukid. Kay lagi day nako gipangutana ani ni fatherland ba. May gani day pag-abot na mo sa bukid ani is wala pa nilaag si fatherland. Ay grabe kahimala sa tigulang day oy wa kalaag ba. Bitaw oy pag-abot ay na mo ani sa bukid day no is wala pay pamahaw silang fatherland. Kay lagi day sayo ra sad pud kay min abot ani sa bukid kay lagi sayo pud kay min nigikan ani diri sa Iligan City. Mo na pag-abot na mo day is mangutana man dayon ko ana nila day og nangaon na ba sila. So na sa fatherland day wala pa daw sila pamahaw kay lagi daw wala daw sila sudan day ko pa sila kapalit. Ay Diyos mio day grabe nakapasmo sa ilhang bitok ani oy. Kay lagi day alas 8 na ni sa buntag mag alas 9 na siguro ni mga orasa day nyo apay pamahaw ang tigulang. Mo na nagpadali kog sugo sa ako ang pag-umangkon day dito sa merkado kay lagi day ako ang tulahan ng tigulang. Kay kani magud si fatherland kung maatiman lang yun ni siya upakaon ug matiman lang po ni siya gluto og sabaw day lami kini siya mukaon. Mo nang nagdadali ko day og papait og isda day kay lagi magtulak ko. Ay sus may gani day nakaanak pa si fatherland og buotan no ay please lang. Bitaw oy kani magud si fatherland day no is maluoy jud kay ko ani. Bahalag na panahon bitaw day no nga maglalis din mi aning duha. Pero pag magtanaw bitaw ko ni fatherland day no grabe sangko sa langit ang akong kaluoy ani niya ba bahalag badlungon bitaw kay ni siya no. Mo nang nagdadali ang piling gwapa og luto ani og sudan ni fatherland day oy kay para makakaon po ning akong mga amo ba.